ato ang farm karon, no? Human-human nagplat. So muni ang trabaho sa farmer, maglampas o pag maglampas, magdaro. Kung doon na kay lawn mower mo para dali. Pag daruhon. Pag magdaro, sunugon ang sagbot. Ay di pa humanog lampas di ay sunugon ang sagbot then daruhon. Una pa nimo i-plat. Oh. Pero manual ra ka, mo ni akong gihimo manual ni. Kay way kasuhol sa daro. Oh, yan kini magsugod. Ako ni aning tamnan og hot pepper, red hot F1. Oh. Daghan sa nakakorta ning red hot F1 kay ang presyo ani sa moabot og 1,000. Sa pagkaron ang presyo na sa 150 ang kilo. Usay moabot og 250, usay mo 350. Labi nagpadong sa Disyembre o human sa Disyembre, January nga tas February, taas ang presyo na. So base na lang makajakpat ha, ka-timing ta sa ato ang pagpananom. So mo ni kinabuhi sa farmers, dili sa lalim, no? Trabaho gyud, kumbati. Kani na human nig plat na gamay ditong tiwasonon. Lungagan na sini kay para mabutangan og basal fertilizer para tambok ang imong tanom. Kunya lungagan gyud siya kay kung dili nimo lungagan, na tendensiya nga ang yuta gahi ang ilaw. Matinga ka nga imbis dagko na imong tanom namatay. O namatay kay wa nam say ka kautan sa iyang dalid. Na naman sa ubos. So mas may itong imong lungagan, masure ka nga humok ng ilaw. So dagko sa imong tanom sama sa sili mo dagko man na o katalong, sigurado ka, sure ka nga mugamot pag-ayo. So ligon ang imong tanom. So mo na purpose ana nga nang lungagan. Kaya kanang basal fertilizer long term na. Kay gagmay pa imong tanom, di pa nag-abot dito sa ilawom, mo nang kinahanglan sa gabuno kada semana. Once mudagko na siya, maabot na to niyang abono dito sa ilawom nga basal, either dopos or itis manok, chicken manure. Mo na nga matinga kang ni boom pag-ayo imong tanom. Tambok na kayo. O tungod na sa advanced fertilizer nga to sa ilawom. Mo na gitawag basal fertilizer, mo na purpose na. Unless kung imong tanom sama sa batong, ini pipino, not needed na siya. Kaya dali lang na 45 days bunga na, may pila ka semana harvest, mamatay na sad. Dali ra pong kwarta noon. Kani pang long term man hago noon tinod siya manang tagsaray nagtanom man. Dugay sa kang hinarbest. Oh, batong imo ha, dali ra ka kwarta, pero sige lang kag tanom. Sige ra kag tanom, dali ra man harvest, pero dali ra pong kwarta. Mo pa ni advantage. Ano ang advantage o disadvantage. So kita nga mga farmers, kita mo magpili, no? Kani pwede man ako ni intercropping. Nangita ko ni sa iyang intercrop nga samtang nagtubo pa akong sili na ako'y maharbis. So pataas, either pipino or batong ba. Madali rin na. So mali siya. Okay. Update lang niya mo sa ato ang farming para naibawaan sa ninyo mga teknik o kining mga pamaagi unsaon, no? Okay, bye-bye. Click sa daw mo diha. Subscribe sa ato channel para maka-update mo. May na lang na dako kay ng tabang sa farmers nga pobre nga farmers. Bye-bye.